Nagkubos ang resulta sa National Achievement Test kon NAT sa mga tinunan sa Dakbayan sa Sugbo mo hinungdan sa desisyon sa Dakbayan ngay pahunong na ang sinulog sa kabataan samtang naanugnan man ang ubang mga principal sa Mabolo Elementary School nga third-time champion. Ug maayo ra nga desisyon sa mayor si Chona Carion sa report. Gigpahibaw ni Konsehal Joy Agostos Yang, Deputy Mayor for Education nga sukad sa tuig 2010, nagkaubos na ang resulta sa NAT sa mga public school sa Dakbayan. Usa kini sa hinungdan nga dili makafocus sa mga tinunan tungod kay sa Setyembre pa lang magsugod na ang ilang pagbansay-bansay alang sa sinulog sa kabataan. Supak siyang sa mga extracurricular activities sa mga tunghaan. Ang importante nga mas kapangandaman sa mga bata ang ilang ugma pinaagi usab sa pag-focus sa ilang pagtungha. One is the grade sa mga bata. One is number two ang kaning ang education sa bata sa whole school. Masamok ang atong mga maestra, masamok ang principal imbis mag-focus sa grado sa bata for this year, mag-focus sa sinulog. One is a time pagtutok ana nga mo increase man grado nako sa natron compared to last year. Dili siya kuno na ana. Alang kanya nga dili makaapekto sa turismo sa Sugbo kay aduna pa may sinulog Grand Parade. Samtang gianugnan si Maximar Custodio ang choreographer, cultural coordinator sa North District tungod kay kampyon sa sinulog sa kabataan sa Dakbayan ang Mabolo Elementary School sa mga tuig 2008. 2010 o 2013. Lakip sa gianugnan mao ang principal sa Mabolo Elementary School. Hinuon mas makaayo kini sa mga tinunan kay makafocus naman sila sa ilang pagtuon. At first, I was really frustrated because every year I handled sinulog. Not only in Cebu but outside Cebu. Mas advantage in our part academically because muratag na ibtan og tunok pod because in participating this kind of activity, the sinulog, it costs lots of preparation. So, pressure. Chona Carion, Balitang Bisdak.